at sa awa ng Diyos. Dako ang pasalamat sa 39 ka mga kanhing violent extremists sa Joint Task Force Basilan kay seryoso ang gobyerno nga mopahapsay sa dalan alang kanila luyo sa ilang nahimong kagubot sa probinsya kaniadto. Nakadawat sila og cash assistance ug food packs sa paglusad sa tulong ng gobyernong nagmamalasakit kun tugon program sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kun BARM. Nagipahigayon sa headquarters sa 64th Infantry Battalion, Barangay Tumahubong, Sumisip, Basilan niadtong Miyerkules. Ang project tugon usa ka programa ubos sa Ministry of Interior and Local Government nga nagtumong sa pagpatunhay sa kinabuhi sa former violent extremist. Isip produktibong lungsuranon sa Bangsamoro community pinaagi sa paghatag kanila og interbensyon aron makabaton og lig-ong baruganan ug mapataas ang kahimtang sa kinabuhi. Nakadawat sila og 5,000 pesos cash, tig usa ka sakong bugas og family food packs sulod sa upat ka sunod-sunod nga buwan. Lakip sa direksyon sa Project Tugon ang reformation og reintegration og tudluan sab sila og panginabuhian subay sa ilang natun-an sa training sa TESDA. Sila nasabunya ang mamahimong instrumento sa gobyerno sa pag-asdang sa kalinaw sa probinsya. Gidayeg ni Brigadier General Domingo Gobuay, ang commander sa Joint Task Force Basilan, sa inisyatibo sa BARM government nga usa sa prioridad sa ilang programa ang kalinaw ug kahapsay sa probinsya. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!